Hala, nakoy nagunitan. Ah! Isda, tilapia. Salamat kay nakakuha na gyud ko. Ah, kada ko. Thank you Lord. Sugto na gyud ko ato niya. Sharog dili pa ko sugton ato nga nagdana kog manok. Dili na gyud siya lugi ani kay isog ka ini kadaghan na nakadaog. Maunang karunok maningkamot jud ko nga makuha nako siya. Sharo lagi nga nagpagwapa na jud ko, grabe na kog makeup unya dili ko sugton. Ikaw, unsa may kaingon nimo? Sugton ko dili. Naa baka karon diri akong Prince Charming no. Excited na jud kay ko nga sugton ko niya. Mao nang ikaw no, pagtarong ha ay pagsupak-supak nako. Kasabot ka. Good. Ayo. Ayo. Atay chika manibay, pero nagdala magmanok. Uy miss, unsa tuyo nimo? Kanang naa dia si Constancio. Unsa day tuyo nimo? Kanang mamisita unta ko niya ba. Nagdala gani kog manok o pang sabong. Basig trip niya ba. Yate si Kustan oh, pero tingaya-haya. Napagani chika, napay sunoy. Tay sa miss na, doon sa nako. Hoy Kustan, nay chika ba nangita sa mo? Sa muka ni mo natulog ko. Kisa man na. Adto dito ba kay chika mamisita sa imo ha. Sa muka uy. Patay si Agata man eh. Dong, ina nga wala ko. Ay miss, ana siya, wa daw siya. Ha? Naglibog ko. Sunaa siya diha. Naa sa sulod miss, pero ingon siya, wala daw siya. Dili ko gusto manok. Ay miss, di man gina siya sa bungiro? Ay hala, unsa di gusto anak niya? Isda nga tilapia. Ah, mao na iyang gusto. Way problema kay andam na kong buhaton ang tanan para niya. Da, hayahayang brother oh. Da, syaro lagi mo balik pa ka. Kabaha aron, maanod man jud ka didto ba? Kung wala pa lang jud ko nahigugma atong lakiha to. Dili jud ko musumo kaning kabagnutan para lang jud mangitag isda. Perti pag yung inita. Akong skincare. Pero bahala na. Basta kay makuha lang jud siya. Ay! Mapriso ka. Sula po dani oy, intawon isda, kubit na intawon. Ay, gikapoy na jugog panaga. Ah, unsa kahag salumon na lang nako. Ah, bahala na. Dili day mo mukubit sa kung taga ha. Salumon be. Nakoy nagunitan. Ah! Isda, tilapia. Salamat kay nakakuha na gyud ko. Kini daghan magyud ni diriya ba? Uy, another one. Dali ra man gyud ay kaayo makuha ang isda. Basta kay mosalom lang gyud ka. Ah, kada ko. Thank you Lord! Sugto na yung kwato niya. May gani, nagka-operate mo na ako. Nakakuha ko. Bebe, mangita na pug ko. Kulangan pa ni. Murag wala naman. Fights na siguro to. Maadto na ko. Daghana sa kung kuha, uy. Sugto na yung kwato niya. Ayo! Ayo! Tan, ali na, kay nagdala ng tilapia. Sige, pasudla. Yes! Iyan na jugong entertainon. Hi baby, tilapia for you. Galing for me. Gipaningkamutan ko ni. Kahigyugma tika. Ute, kamay na si Kustan oh. Kustan lang, malakas. Sige. Sulod. Siradi kay maulaw ta. Ayo. Patay. Kinsa man din na?
Gawsa sa palihog. Ay sir, unsay ato sir? Nakakita mo sa kong manok nga puti? Taas to siya nga manok, nya habugon, puti, nya taas og tikod. Nakakita ka, sir? Nawala manggod sa balay? Ay kanang manuka? Kita kayo ko, naa diri sa sulod ang nangawat. Bullshit ka! Impas ko!